May bisita din sa Sugbo ang Health Alliance Philippines o HEAL-PH party list nominees. Kiniaron sa ilang pagpaila sa mga Sugboanon sa ilang advokasya, subay sa ilang pagpapili sa sunod eleksyon. Labing unang higayon kini nga magpapili sa Kongreso ang maong party list, nga gilangkuban og mga health practitioners ug mga professionals nga nagtrabaho sa air logistics. First nominee sa grupo si Dr. Jonathan Flavier, anak sa kanhi Senador Juan Flavier. Second nominee ang kanhi Undersecretary o kanhi spokesperson sa Department of Health nga mas nailhan nga dancing doctor, Dr. Eric Tayag. Ang third nominee ang kanhi Undersecretary sa Department of Natural Resources, DENR, si retired General Benito Antonio de Leon. Tumong sa HEAL-PH party list nga tuliron ang korupsyon ug mga issue kalabot sa health sector sa atong nasod. Was one tragic realization that there are people dying because of the lack of funds. Ironically, and even more tragic, there is no lack of funds in government. So how can there be people dying for lack of money when there is a 1 trillion budget for health scattered all over the Philippine government? Tinguha sa grupo nga mahatag ang nagkadiyang health services ngadto sa mga nanginahanglan, ilabi na sa mga kabus. Kakaiba kami kasi may ambisyon kami na sa tingin namin baka malula kayo. Unlimited yung healthcare na gusto naming ipamigay sa mga Pilipino, lalo na sa mga mahihirap. Usa sa paningkamot sa party list ang implementasyon sa health card nga buot mohatag og libre ug unlimited nga healthcare services sa mga low-income families sa Pilipinas. Ito po ay isang guarantee card paghawak po ng bawat isang Pilipino at pumunta siya sa kahit saan, private, public, i-honor po yung card na yan. Ito po ay guarantee na mabibigyan siya ng serbisyo. Wala nang tanong-tanong pa. Nagkanayon sab ang maong grupo nga mas kinahanglan nga tutukan ang striktong implementasyon sa mga balaod kalabot sa panglawas, ilabi na ang universal healthcare. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.